putag takupuyamot sa atong halangdong gobernador. Ang atong gobernador, si Governor Peter Unabia, na ay nindot kay nga programa. Ang gitawag SDPI, Single Digit Poverty Incidence. Sa Binisaya, panakturon ta na lang ang pagpakunhod sa kapobrihon sa lalawigan. Unsay naakaron sa datos. Sa matag usa ka gatos na tawo gangga, 100, dunay 23 ani nga nagpuyo sa ubos sa kapobrihon. Sa matag usa ka gatos ha, kini, akamo dinhi, usa ka gatos man mo dinhi. Sobra magani siguro, usa ka gatos man mo, ikan dinhi. Sa usa ka gatos ninyo, dunay 23 sa inyo nga gilakaw sa balay ganina nga walay pamahaw, walay kasiguruhan na ay panihudto, pero sigurado ko nga na ay panihapon. Na dunay 23 sa inyo. No? Mugya po na din og sa inyo. Ang programa ni Governor Peter Unabia nga ipakunhod na gikan sa 23 mahimong siyam hangtod mawala. Ngani na ibog ko kay katong na gobernador ko sa inyo wala ko na makapot nga tinguha. Mao na nga dili angay nga muhulit kita gobernador, hilisaan ta nga mapadayon ang pagpakunhod sa atong kapobrihon ubos kang Governor Peter Unabia. Apan, tulo yang payout, kimaya, balingasag, paingon sa hingog, ang iyang ipadala, ang iyang sinaligan, ang atong kandidato mayor sa lungsod sa Villanueva. Ako, nakautang kong dako kabubuton kaniya, amang taga-Taguluan din eh. Kamo, nakautang kong buot ani nga babae, kaniadtong paguman ko pagkamayor, nagpapili ko kongresista. Walay tao nga nagdala sa ako sa lungsod sa Mantikaw. Iya kong gipaila dito sa iyang mga paryente. Motong nahakapot kong kadaugan. Munang gisaad ko sa akong kaugalingon nga samtang magpapili og dunay tinguha ni nga mosilbi akong paluyuhan kong suportaan. Kay maibog mo, maibog ang Villanueva sa Hasaan, Claveria, o apil sa ato sa Taguluan. Sa Claveria, ang problema ni Gobernador Unabia, problema ni Bambi Imano, problema ni Mayor Mera Abrugar. Ang problema sa Hasaan, problema ni Mayor Gobernador, ni Bambi Imano, apil ni Mayor Hardin. Dili sa ato sa Taguluan, ang problema sa atong mayor, problema ni Gobernador, ni Bambi, apil po ni Mayor Nadia. Sa Villanueva, naputulta. Ang problema sa Villanueva, inyo ra sa Villanueva. Ang ayuda po, namo unta nga mabubo o proyekto sa Villanueva, di po nato ma-implementar. Nag-amko po mi, dili ni pagpugos sa inyo, pero to tilimbanga. Nga masayon unta nga ang ayuda, ang problema ninyo sa Bilya, may husaan ug among matabangan. Mauna nga unta, makausap inyong paminawon ug tagaan ug higayon nga atong matabangan ang atong kandidato pagkamayor, Mayor Virgilia B. Duman. Kung kanang sa iyang tuo, muna si kanhin nato nga kandidato mayor, incumbent kagawad ug magpasubli kagawad Ray Jude Abrea. Para akong pasubo sa pagpanaw no, ni Ma'am Elena. Ug mga igsuon, pagtahod pud nato sa atong mayor sa Taguluan. Ganina, hapit na nako pagwangi ang imong bahin. Kaya pag ingon niya nga ako na siyang magulang, giuyon ka. Dili na tinuod. Manguod ko. Magulang nga siya. Kamu, matawa-tawa mo. Asan di sila kulangan? Asan di sila tita? Kaya di mo tuo tita, oh? Nataw lang ko sa ting-init. Muning-muni akong itsura. Nataw lang na siya sa tingulan. Munang may ang itsura. Pero magulang gina siya tinuod. Tigi ka mo tuwag yun. Ayaw na rin siya tagaig yun.
Bitaw mga igsoon, lipay kay ko pa. Kay makausahan, nakapadayon ng atong pagsilbi diri sa Taguluan. Unay tao nga nalipay, dili ako. Sigurado ko nga ang among amahan nga si Dongkoy Imano, bisan og wala na nini nga kalibutan, nalipay. Kay napadayon ang among pagpanalipod, ang pagsilbi sa Taguluan, labi na sa kapus. Ako, isip iyang magulang tinuod. Dili tiyaw ang akong kalipay, nagaingon naman gani ko, na pwede na akong magretiro. Kaya nakita na ako nga ang akong manghod, masaligan man magpadagan sa lungsod. Ang taong masaligan sa gamay nga butang, masaligan man sa dakong nga butang. O kung makaretiro ko, sigurado ko, nga basi nagmaminyag na pudayin ko. Eh ganina, katong iyang unom iyang anak, kapangayuno ko na akong usa. Huwag ako. Mga igsuon, garbo sa akong kinabuhi, ang akong manghod, Mayor Nadia Emmanuel. Pero si Nadia, nagmalampuson sa atong lungsod, dili kay tungod ng inusara. Tungod kay naay membro sa Sangguni ang Bayan na nagtuko sa iyang programa nga wala ta magliko-liko, wala ta maglisod sa pagpanday sa balaod. Kagahapon, naluoy kay ko, si Gov nagstorya ani ba, uban ni kahapon. Luoy man day kayang alubihit, Bing. Kaya ang alubihit di ay naay 54 million nga tawag excise tax sa tabako. Di ba dagang tabako diya sa alubihit? Tanong? Na sila'y bahil sa nasyonal nga gobyerno nga 54 milyones ka pesos. Gusto nila ihatag sa mag-uuma. Ang ilang plano tanan mag-uuma sa alubihit tagaan og tag 6,000 pesos. Daw bigay, di man kauban ng mayor o ang vice mayor. Ang nahitabo, naglista ang mayor sa ngalan sa tagaan mag-uuma. Gihatag sa Sangguni ang Bayan, di man aprubahan sa vice mayor. Karon ang 54 milyones ka pesos natanggong diya sa panudlanan sa munisipyo. Kunya ting ulan na unta, makatanom sila tabako, wa na inon mapahimusli. Munang pasalamat ko nga ang Sangguni ang Bayan nagpaluyo ni adini karon ang pinakaambungan o pinakagwapo sa intero lungsod sa Taguluan. Wala sukad ma-absent sa tanan namo kalihukan. Kagawad Armando Pumar. Ulit tao ni siya. Basit dili may bawan sa iyang asawa. Pero may bawan sa iyang asawa, madunggaban niya sa iyang kilid. And of course, pasalamat po ko kay ni adinhi mga igsuon ang atong kapitan sa Barangay Poblasyon, Kapitan Prince Omar Emano. O niya po dahil din ang kapitan namong sa Muhon, mga igsuon, si Kapitan Chona Cosin. O ang pinaka-aktibo po namo ang kapitan sa Barangay sa Gracia, Kapitan Jing Casinio. Kanang ilang itong andin ha, mauna ang akong treasurer, ang akong budget officer, o ang akong accountant sa panahon mayor pa ko diri sa Taguluan. Pag congressman ako, maupod na ang akong chief of staff. Pag gobernador na ako, maupod na dito ang akong gibutang sa sinaligan sa IKNB. Karon yan akong gibiyaan. Kay dini siya nagtabang kang Mayor Nadia. Kung yan nakaingon ko, basta kaning nga tao lang ang mahimong tuo o luyo ni Mayor Nadia, sigurado ko nga makakabot o kalampusan kita sa Taguluan, si Mr. Lando Seno. Anak siya, Lando Imano Seno. Imano ang iyang middle name, anak. Pero, naguna-una ba ako? Nga-adapted ko. Kayo ibo ito silang iabay doon ni Nadia, kaya mga mistiso. Asa si Omar? Oh, Omar, tanawa Omar. Ma, Kapitan Omar Imano ba? Mistiso. Di ba ka ako adaptive ba? Anong lago makukaay ba? Ha? Omar, Imano na. Oh, mistiso. Lando, Imano. Oh, mistiso. Si Nadia, mistiso. Tignan ba ka ako dinun ka, Papa? And of course, mga igsuon, pasalamat ko sa tanan nato nga pulis, sa tanan nga tao nga niya nagtabang ka nato, subli maayong buntag. Ang kaning TEP, tabang ni gikan kang Presidente Bongbong Marcos. Gikan iagi din niya kang Speaker Martin Romualdez, kanang among Pangulo sa Kongreso.
Giagi dahil ni speaker nga ni sa ato. Ang pangutana, ngano nga naghatag man ta og TEP karon. Ha? Mga igsuon, naghatag og TEP kay nakit-an ni Presidente Bongbong Marcos. Nakit-an og nabati ni Speaker Martin Romualdez. Nakita og halos sa ato wala pa makabawi niadtong milabay nga pandemya nga buhay patasan nga COVID. Dagan sa ato nawad-an sa trabaho. Dagan sa ato nga wala makatanom. Dagan sa ato nga wala makaon. Unya, takulahaw lang sa kapait sa atong kahimtang, nagbukas na po ang eskwela. Pagbukas sa eskwela, napugusta nga ito nal-indol atong anak para masay kaugmahon. Daw be, kaya ang pag-eskwela, libre. Ang ballpen, libre. Ang lapis, libre. Ang papel, libre. Ang sapatos sa inyong anak, libre. Ang sapot sa ilang gasunubon, dili man taon. Muna nga naghuna-huna ang gobyerno, presidente o si Speaker Martin, nga matagaan o gamay nga ayuda ang inyong mga anak para makapalit og sapot. Di man kinahanglan mahalon. Pero ang importante lang, madilang po unda sila nakatawan sa ilang mga classmate. Ang atong paningkamot kinikanan giagi mi. Ang tinubuan sa magulang ihatag taon sa manghod. Kung ang sinina o ilang uniforme in taon, mabitas, atong paningkamutan bilaran pagtahi. Ang gobyerno nakakita sa inyong anak. Nakakita sa kapait, sa kahimtang sa ginikanan. O kamong mga estudyante nga nadini, nakita na utanawa ang kahago sa inyong mama para di lang mo mauwawan sa inyong eskwelahan. Mauna na tao ang programa sa TEP kay para matagaan o ayuda ang kabatanunan. Dili ni sa ato lang ha. Intiro Pilipinas ni karon nagbuhat og TEP. Intiro Pilipinas ang gihatag ni Presidente Bongbong Marcos ug Speaker Martin. Ang TEP sigurado ko nga imo nang giuna-una kung sa imong gastuhan. Pagdawat karon sa imong gangga. Ha? Pagdawat nimo kang Andrea, di magid mo nga linya no. Dawat. Adito ka. Dito mangyud mo. Assalamualaikum. Nato may kauban. Kabalo mo, kani dito sila. Ikani sila Lanao. Nga DSWD Lanao. Ihulman lang nato din sa Region 10 para manghatag og TEP sa inyo. Tinuod, nagbiyahe ni sila, diri taon ni sila nangatulog. Napay taga-misok ani, di ba? Napay taga-misok ang grupo. Gani, taga-misok na. Bisamis Occidental. Sigurado yun ko ba? Nakabalo na ko sa imong gastuan na. No? Gasa ka. Paghawa ni mo sa asasa, natubok. Paghawa ni mo sa natubok ganina, yagian din mo itong parlor na. Tingnan yun mo dito nga, sure na niya, pakulot ko. Sigurado yun ko ba? Ikaw, tagasa ka. Asa ka? Ha? Santa Cruz. Sigurado ko nga asa pa doon ang imong TEP niya.